Asa di ka? Ato sa Starbucks. Diarap ka, basta kuha ako, bilhin ako sa mga, diarap ka. Ben, ako ni bala, Dre. Ampe, ingat. Oh, hello. Sana ka? Nana ko diri ah. Di sa tungtupuan, good. Bruh. Oh. Saan, pasundo pa ka? Ah, dili na. Ah, sige, panakaya na lang ka. Na lang ang driver nga kung ibala itong masahe diri ah. Kung ibala na kay Starbucks ta karon. Special nga adlaw para sa tondo ha. Bulo biya ka sa kuwano nga. Bato na pantanan para malipay lang ka. Gago ka ba? Pagamping dia ha. Kaya ka paabot. Sige, bye. Love you. Amat ka ha? Problema na, balingkuran sa tadabi. Lingkod dia. Ah, kanapa tayo? Paabot ron, sige paabot niyo. Sila ilbi dia sila ja opak. Paslit mending ako ni dia. Hindi tambay ni daga day. Tuunin ako sila karon. Inala makatilaw ni sa buong libre. O binis nakabalungap. Rich kid na kita karon. Pero sige lang, bahalag. Gibutang-butangan nila akong bag sa unang lampasok. Pero okay ra sa dalara to sa ka lingaw sa una. Kung sa kadami, tambay sa tadri kadiyot ba? Okay na lang. Classmate na to. Hindi na, hindi po eh. Ano Sika na mo? Oh, naman ba eh? Moni, uni dato sa inyo? Mura mag-hold upper? Meron. Pugi na kay karon ba? Labi. Sa una yung bag puno pa tog lang pasok sila kay Turwak. Tripan nga nila Wala rin men, kanin men. Yung kalimutan na kaigit yun yung mga nga. Nakaigit sa crypto. Taya! Taya mo? Taya na? Isa na. Taya! Hindi mo ba na tuts? Ano tuts lagi yo? Sige tuts. Tuts dito ba yung sauna ba? Boss ba katong ikaw balunan na to. Ano sa'y balunan? Nga, sudaan man to. Pagyapon kalimot ng mga karimaw ay. Kabad nila. Taya! Taya mo? Taya mi tol. Number. Kuha na kuha. 321. 321? Rumble G's. Mami, taya kami. Oh, katong ano, mansa rin nato. Ano man to? Mansa. Sige. 17. Ako apod to sa kapod. 169. Gago ka ba? Okay na yun yung mga number. Ang bayad. Okay na. Bayad. Ako na bala. Na. Sure ka ba? Ako na bala na. Pila tinong pataya? Gis. Bisgis. 40 sila men. 40. 40. Iskwinta sa lahat matagisa. No. Spinta. Ako na bala na. Dako kay magdaog na lang sila ba? Bala na. Pwede kayo, may mo kayo, tagsigatos. Hala, kagalante man day ani niya. Mura man kog hold upper. Okay, ang atong payment ipamagi na to sa G-Shock. G-Shock lang. Sa bayad, G-Shock lang. Dili po kasi mong trabaho ron ba? Kay asin na nagkakaroon. Kaya kayo na, asinso na kayo ba no? Unexpected yung trabaho. Gani. Yes! Unexpected kayo. Sa una, tikawat at balunan. Karon asir na. Malaya ay no? Kasado ang taya ninyo ha? Sado na. Oh, Sige. naka-encode na mga numbers na to Dri. Sure na. Sure kayo Ako ni bala nimo tagara taga Excalibur niya isintra na ako sa Manjikas. Oh, G-Shock send sa kuha. Sige. Ako ni bala nimo. Salamat ha. Na ako. Asa naman to si Bibi Labs? Uy, yung na oras ba? May Starbucks pa meron. Tawagan daw na ko, Bi. Wait sa guys. Na ako introduce sa inyo nga dula. Mo ni ang taxi game. Kini, no cash in, cash out ni. Lakto dun pag naka 10 pesos, pwede na ka mukahig diha. Bala, ikaw na bahala diha. Ha, tanawa naglalis na sila. Batsin ako. Bye-bye.